Kusog ka ayaw mo, ingon nga marites. Pero kamo, di ay una sa chismis. Hilom diha, ayaw pagpasanto. Kay imong ngalan pirmi na sa istorya sa kanto. Kung naay away, ikaw dayon una. Murag reporter nga walay sweldo, grabe kasipat. Mangutana kuno para makatabang, pero ang tinuod gusto lang gyud makasagap. Ayaw kog tudloy kung kinsay mali, kay tanan-tanay gitagong bate. Dita anghel nga nahulog sa yuta, tawora ta nga masayop usahay sa buhat. Kusog ka ayaw mo, ingon nga marites. Nya number one, pod di ay sa latest. Hilom diha, ayaw pagpakabanal. Basig mauna pagkagulog kaysa sa imong giyawi-yawan. Kitang tanan, plastic in different ways. Naimaskara kada adlaw atong gisulob. Always, kitang tanan, marites sa line-line pamaagi. Maunang ayaw paghinambog nga limpyo imong pagkatawo diri. Sa Facebook santo, sa personal lain, sa online buotan, sa likod kusog mang daot sa uban. Puro quote o God bless ang status, pero sa messenger grabe manghimantay ug manghusga. Kung makakita og sayop sa isig katawo, murag fiesta ang inyong kalipay ug tingog. Apan kung inyong kaugalingon na gani kalit lamog, ingon nga wala man ko'y salaani. Dili tanan makita sa mata na ay mga sala nga gitago sa katawa. Busa ayaw pagdaas sa imong lingkuranan, kay pareho ratang tanan na dunay kapakyasan. Kusog ka ayaw mo, ingon nga marites. Nya kamora di ay ang source sa updates. Hilom diha, ayaw pagpakabanal. Basig wala pagkani ka kasulod sa ganghaan. Kitang tanan, plastic in different ways. Naatay mga drama ug mga plays. Kitang tanan, marites sa line-line pamaagi. Maunang dilita magpa-feeling hari oray na sa pagkabuti. Walay perpekto sa kalibutan, walay tao nga walay kasaypanan. Busa kung naa kay ikasulti sa uban, tanawa una imong kaugalingong kahimtang. Kay ang tinuod nga respeto, dili makita sa kusog nga istorya. Makita na sa pagpakumbaba ug sa pagdawat nga tanan ta adunay diferensya. Kusog ka ayaw mo, ingon nga marites. Pero sa tinuod pareho rad ang involved sa process. Ayaw pagpa-feeling banal nga mulampas sa langit, kayang pagkamapahitas